Hello mga kit. May buntag ka rin yung tanan. Bida buntag ko pinti mga agi dire mga kit. Hindi man unto gabi eh. Wah. Sana may mga katikaran sa pinabuhi di mga kit no. Nya. Yung tanan. Nakauyab na. O ako na iway uyaban eh. Nya. Nakauyab na bang tanan mga kit? Gawas na ko. Wah. Manan na. Labigan po ta mga kit. Ano po? Kabantok ko sa padre sa ilahang dan. Sa muta na po kabantok ba? Diba? Ay mo kalimutang subscribe sa tumuting channel mga kit ha. Ayun lagi mo kao lagi mau na kadaot ninyo kung kaya mauwa mo kung mo subscribe. Hindi lagi pabida. Ayaw go wow. Okay. Ya paki-share lang po na itong video na ito bisag wala may. Ayaw po mo kauwaw. Handlog man mo nga. Mo share man mo. Piksan lagi ito mo lagi. Pwede na! Morta man kit no. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Mwah.